Maglungag lamang ko og saging. Lungag saging Dayo yun. kamuting kahoy. Kabayan, matuta sa balay ni tatay. Tay, layo-layo pa. Aw, ang balay da. Isang balay tay. Mo ha. Layo man ka sa karsada lagi tay. Layo. Kay ni amo gyud akong baol-baol lagi ginagmay, nag-garden na lang. Mas mayas tatay kay nagbalbaol oh. Mautan man tay no? Kini mautan man eh. O pa magbunga. So isang ngalan ay tay. Kuan kana na ang tabius. Ha? Tabius. Mautan pong udlot tay guro. Ha? Ambo tong kuan ni ang basta kaya ang kuan ni bunga. Naata sa balay ni tatay. Mga kabayan. Mao na rin tay. Balay ni tatay mao na gyud ni. Mga kabayan. Mas may pa si mga tayo kay mo napay bagong atop. Tugon lagi. Aw diha ni pangmatay. May kauban mo ron re. Na ako namang isar. Ay mo ding asawa. Kuan man kana naka bulag kami pero may puy anak dayon di pud may kinasal. Oh, Nakabulag kami. di naglain lang mo. Susunod ko ha. Sige sir. Aw apo ko na nga ni. Apo. Ang iyang amahan akong pag-umangkon. Taon. Oh. Anong pagkadaghanap po kining atop tay? Ana di man basta-basta pulog. Pabago. Nipis ra nga ni kini pagkatupa. Lipis ra no. Hmm. Mas mayan na tay kay dili na maulanan. Cute po kayo mong balay tay. Balay mo na gid dire na jud ang puyo. O dire o. Dayon matulog ka asa man ka? Dire. Kani. Uy. Upo may bungbong. Makuara man kay paghangin pag yun masalipod man diha. Pangabuhian mo dire. Napa kuan man kana mang maglungag lamang ko og saging. Lungag saging Dayon yun. kamuting kahoy. Dayon kanang magkagud ako sa lubi. Sudan. Magkagud man kog lubi gisudan. Uy. Na. Kisa may tighatag po mo diri konsumo. Kadto ko dito sa kuan akong igsuon sa sangkol na layo po lagi. Usay taga-araman po ko nila. Oh. Uy. Balay ni tatay oh. Gahaling mo ka sa migilong agdi mo. Na man ako nagkaulo saging hinog. Saging ra pamahon nimo. Oo. Nya paniud to, saging ra pod. Oo. Wala jud kay bugas kay oh. Wala gyud. Sa bugas mo da. Sa kana bugas na. Wala man. Ginagmay ra gud day. Lungagon na gid kay nimo bugas ba? No? Oo. Sige lang tay kay tagaan ka ra ko rag pang kuan ron pat magbugas ha. Balay ni tatay view. Mas may pa kang tatay kay bago pa yung giatupan. Oh, wala pa na human lagi. Balay ni tatay oh. Oh, kana gulang na.
Mao na yung mga kabayan. Gikan namin nanguha og saging para tunong agon. Paniud to. Paniud to ang tatay. Maglungag na ka na tay. Maglungag na ka na. Oo, maglungag ko. Saan tayo lungagan? Mm. Duha ka buk kaliro way sulod. Naara o, Unsa man na? anda mo na ako daan kinagudlubi, usudan. Oo, gikagod na ako ganina. Oo, Mo na sudanon mo. oo. Akalami ka. Sa mota daw na ba? Sa moton daw. Opo na napanos. Wala man. Aw ganina pa ni. Oo. Aw ganina. Mm. Nindot mo sa butag kalamay no. Unta. Oh boy kalamay pod. O kaning usa ka sipi, okay na ni. Ah. Sa. Na. Ah. Ari ka diri. Nga diri sa ako agang ano ko ang magayo. Parang po sa akong ginawa po. Mura ra po sa luyang tay. Ah. Mura sa luyang. No? Pat lang kagarog bugas eh. Igo pa. Para- Para ko dito silang ko ang kang Hmm. kirino. Kining 300 tay. Hirot lang nagpat bugas lang jud ha. Salamat ng taon. Kay kuan ba? Salamat ng taon. Pagkumangkun. Eh Kaning kaon sa. kay nigbalik na utay ha, mabalik ra po huntay. Nako. Ihurot Kay sa sunod, ipat lang nagjug bugas siguro Oo, para kay na kay sa- bugas ng agon. so istorya ko na karon nga kinahang na ko no pagatagaan mga hatag po. Kuno ka Ampo lang tas Ginoo gid tay. ano. Bali pait kayong kinabuhi oh. Taon salamat. Ipat lang bugas siguro tay para na kay kuan. Kay wa mo say bugas diri oh mga kabayan. Balay yung tatay oh. Na. Naniudto lang mo na sa sagsaging. Usawa mo sila inyong bugas. Ani mo man ay mo pugongnan. Hmm. May baho ako mang na o ba masa mabaho tingali kay labi og now. Da dire ra pa matulog sa tatay. Balay ni tatay. Natay ha mo hinahinay na ko tay. Sige. Salamat yung taon. Sa way problema tay. Basta magtinabangay ra. Adung din ako dito. Ako gini paliguro kay. So, Pat nagbugas yun tay. May na lang ba? Ipuhon makambalik. Basta tay balik ko ha. Balikan ra ka na ko tay.
Dala ro unsa akong madala tay ha. Oo. Manalang ba wag ay ginagmayng tabang ba ginagmayng Oo. kuan blessing. Hatag. Hmm. Amang hatag mong punta kay sa nga. Anong karoy ang putas Ginoo? Kana tay ampo rito sa Oo, Ginoo gud tay ha. Oo kay ang Manghatag Ginoo yun patong, ta. Dihok tao tabangan ko ikaw. Hmm. Kay ang Ginoo ba ya nagbuhat ba ya na sa tanan. No kanang ang wa man ni pag iya di pa nag-iya niya yang yuta gihatag makani sa yang anak. Hmm. Pila niya ka anak ay kita di mugna bita kita sa Ginoo ba ya?